just have to make sure siguro na Nagpadayag og mensahe si Davao City Mayor-elect Sebastian Baste Duterte sa iyang igsuon nga si Vice President-elect Sara Duterte Carpio una kini mulingkod pagka Vice Presidente sa nasud sa Hunyo 30. Sumala ni Baste nga unta palanggaon niini ang iyang kaugalingon gawa sa pagmahal sa iyang trabaho. Sanglit na sayod siya nga trabahoso ang iyang magwang aron maserbisyohan ang katawhan. ang ako lang, she just have to make sure siguro nga dili niya kalimtan ang iyang kaugalingong kalipay pod. Dapat na po siya time para sa iyang kaugalingon, dili lang kay puro trabaho lang because she's known to be a very hard worker manggod. So malimtan niya iyang kaugalingon usahay. Ako ang request lang siguro or kanang wish lang ako para siya is to take care of herself pod usahay. Palayo man kadali si VP-elect Duterte Carpio sa iyang pamilya tungod sa iyang bagong tahas. Isip Vice Presidente sa Pilipinas, naglaom si Mayor-elect Baste nga mahatag sa igsuon niini ang iyang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhang Pilipino. Lauman ni VP-elect Duterte Carpio nga padayon ang ilang suporta kaniya. Niadtong Domingo, Hunyo 19, nanumpa na si Duterte Carpio nga mulingkod sa ikaduhang pinakataas nga posisyon sa gobyerno sa nasud. Samtang sa Hunyo 27, nakatakdang manumpa si Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte sa sangguniang panglungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.